Hoy, ayo! Hoy, Ursula, gawas diha, di na makagwapa, gawas, hoy! Ursula, unsa man, samok. Kung makahinaway mo, mura po mga gwapa, ha? Kung kumpara pa din mo, mas gwapa pa po din mo. Unsa man mo, anhira mo para manginsulto, trespassing mo. Panglakaw mo, patawag og pulis ron. Unsa trespassing, ang naramis gawas yung bay, kabuhi ka? Inga na, day na, day. Basta, oy, huwag di ka rin mo manghawa ron, patawag yung mga pulis ron, padakop mo ng tanan. Basig nakalipat ka, Ursula, nga ikaw minangilad na mo. Mangingilad ka dako, atay ka. Time sa, ha? Adyaw ko gana-ngana, Tukod-tukod pa kagripa, anja di ka mo release og kwarta. Daghan kag pasumangil hangtod ni live na maka sa GC di ka makonta. Hoy naunsa man mo ako kailanin jo, naunsa man sumbagay na raman ta. Bisan pa magpatay ta ako mahadlok, oy. Bisan pa magtabang mo ako mahadlok. Ay wait sa day ha, isa-isa raman day kay hangakon ko day. Aw, pakialam mo, oy, bahala ka ha. Balag mo tikig ka. Sige, labay na to. 1, 2, 3, go. Happy It's a prank. birthday to you. Naunsa man mo, oy, kikulira. Hala pagdali mo day. Pagdagan ka masakpan taron. Sir, maluoy mo, sir. Ay, nag-unsa man mo dani. Ngano mo? Ayaw na sir, kay kahibaw na sa diyong sekreto, sir. Sakpan na mo. Nga unsa man? Unsa nga sekreto imong giingon day? Ngano mo oy? Kinsa namang pa ni sila gisapot ra ba ko ron? O gisapot ka ayo pagapilapil. Bitaw kayo makailabot. Panguli mo lang nag-unsa mo dari? Disturbo ra man mo ha. Hala unsa man na? Tagnaan ko pa. Kamo di ang mga kurap ha. Wa jud mo kaluoy na. Sure jud mi nga kanina sa box. Mao ni kwarta para sa flood control na. Mga kawatan mo ha. Mao siguro na nga dato mo. Mga kawatan mo. Abrihin na la abrihin. Nahala sige ibutang sa na la. Kami mailuoy ka mo hayahay mo ha. Abrihin na ya. Dara, asa may kwarta dana day. Nga mga espada man ni, hait ra ba? Kamo jama-jama raman mo ha? Ansa man, asa may kwarta dana? Andiyan sa flood control, nga tig-deliver may parcel day. Ay hala, sorry jud ka adyo ninyo ha, abas. Nakaingan ra jud mi kay mao baya issue ron, di ba? Awa jud mo day, ipatawag mo na mo day. Disturbo mo ha? Sir, mao bitan na yan himi kay magkuha ang dami sa mong parcel. Kami na may mukuha kay para di mo mahago ba? Sir, sige na sir,